Murag, di ba, it's either kung mag-sign up ka sa mga contract sa Illuminati, sell your soul, kay kailangan ka na i-sacrifice either your close family, friends, Gosh, so... either patayon or Angkol na ba dito? angkol. Wala may standard yun sa angkol. Kaya sa ka tawag mo angkol. Kul, kung ano na ni Kul, Kul. May Kul. Kul, kay Cecilio Kul. Dati kay Kuyahon ang mga kuya, na kay Kuan Kuya. Diha gyud ka makabalo nga mas hawd yun ang lalaki sa babae. Kaya Oh. bisan sa pageant sa babae, daw gyapon ng lalaki. Gani. Buang mga Alpha ba? Ano gapon? Gahapon, nagsuroy mi tapos gidrop ko niya diri. Asa man Pa-car wash. Asa mo Sa nagsabi? downtown, nalang may gikuha kuan something. Yan, nagkuhan mi. Nagatupon mi Coloseo. Nabutan na. Kadungog na Coloseo. Dito Wala. sa Royas JL. Nice ang architecture, interior, ang food kay okay lang ang food. Pero 3 digits kaya po na food. Mga cafe-cafe. Kailangan 3 digits. Pero kasagaran na ito kita na mo dito kay mga Gen Z na mga kuan. Ano, magyan na. Mga younger. Mga younger na ba? Mga kuan god. Gani. Feel mo na, lo, ano gusto siya na, mga bata naman ni Nader eh. Nga na, magyan na sa tong edad, di ba? Kay kasagaran, di naman kay kapuya naman mula nga mo ba, busy. Pero sa third day man to, sa third day niya, alauna. Bagan nga pag tao dito, puno-puno, maghulat pa ka, reservation. Kasagaran sa tong edad, pag mula agog downtown, nanay, Importante na dyan kayo na iba. or naay bit-bit bata, pamilya. Correct. Tinapresaw na nga magbarkada. Inga na natin na face, no? Pero dol-dol beta sa Gen Z ba eh? Balo ba ka? Dol Oo, naman eh. ta sa Gen Z. Sunod naman ta. Kanang murag kitang linya Sa ba? boomer. Hmm. Kita ang borderline. Kuan. Mga skibidi Diba toilet. sa 1997 ba Gen Z? 1997? Dili 2000. 2000 na? Year Oh, ba? 2000. Sure. Every 10 years man na. Ang 90s, ang millennials. Tama ba? Okay. Ambot lang, naglibog po. Baby boomers. Basta, ano na, sa kuan. Gen Z, Gen Alpha na gani karon kay 2020. Every 10 years, lagi na. Ang Gen Z yata is... 10 good sa ando. 2000 up to 2010. Mo ba? Tama ba? Nga, Gen Alpha kay 2010 to 2020. Karon lahi na po na na-breed karong maabotay. Ganang Okay. mga skibidi toilet, mga kuan Kaya ba. sila na po nang maglalis. Siya man mo eh. Nga, lahi na po ng mga language nila, kanang mga street slang ba. Bito. Kaya nag-evolve ba yan, di ba? Pati ang language nag-evolve. Kaya paano, nanay mga code words. Kaya ang uban pagid nga silang kay mahimo ng legit. Ato ba yung language kay mga nagian lang na to dili up to kanang mga Jejemon, kanang J3, Gani. J. Jej. Pero sa tungod man guna sa keypad na text, di ba? Kanang muna siyang Sila fashion. ka-relate ba? Nga nang naitaw Muna ko, siyang ano? fashion ba? Fashion statement. Mo tong panahon sa mga kuan, katong shades na grills. Kabot ka na niya, mga vape na kuan, kalo. Doon, naibog ba ko itong... Ay, lahi na ditong shades nga kung anong pixelated. Ito? Katong square na. Sige ito. Nato yung term na nga shades. Kuan. Grill. Tag life na shades. Katong sa kuan. Sa kuan na siya sa Gen Z. Ang ato atong stripe. Oo, kana. Pero wala, yung ko kapalit ato. Para asa man to? Naglibog lagi ko. Pang fashion statement lang. kung una-una ni mo karon mo mo kung amaw sa una. Pero cool makain ka sa kuan, sa social status nimo sa school. Kana gyud sa nimo pag overcome sa una kanang social kuan nimo sa Wala, di na ko siya ma-overcome. pero dati kay kuan mo kay kasauna. Secure mo kay ko. Noon mo kay kasauna Dili eh. sa imong mga talents. Ay, kan na lang kang Kay mo kabalo. magpa-show kuan gud ka ba? Show and tell. Noon ba day ko? Dili eh. Uy, dahod ka mo trick sa una, bay. Kung sa ako, atong grupo, kay ikaw itong multi-talented. Feel na ko kay wala siya, di man super talented kang malingor, kung gusto ginabuhat niya. Tingala lang ko nga, kabalo na day ko. Pero kuan siya nang mag-feel na ko, wala kay siya na-develop ito.
Kay sige ko sabay sa uso. Kaya sige ko kuwag trends. approval. Oo. Validation, approval. Validation, kanang gusto ko sabay na lang kaysa Mga gani na ang isa ka struggle as a squad gani kana mga age bracket na mga early teens. Kana unsaon na siya pag paras karon pwede na nimo magpuyo na lang kag ikaw na lang isa kay samuka na kag nakay kauban, di ba? Nya dati kay kana fear of being left out kakuan ka na FOMO. kakuan na kana Nga na, magiging ginagamit sa marketing. Sa mga kuwan. ka ma-left out na ka dili Nga na, magiging ginagamit sa Matrix. dili nakain. Mga gani na, matrix gani. FOMO naman na. Fear of being Keeping up with the Joneses. mm. Nga, ikaw, yun sa man yung mga una. Wala lang, kuan lang. Observe, magtanaw ko, di ba? Mostly, it's either saba ko or hilom. Oo, mo, dati. bantayan sa mga una. Ano rin. Mag-observe, yo, kuan. Yo. Di ba kay gumistorya sa mga una? Yeah. Kung magtagbo-tagbo na to sa una, di ba? Niya pag kuan. Alangan, nagkahulat raman po kung unsa akong ingon kay most of that time ya kung mag-una-una kong storya kay mga kuan sila ba. Dili na makarelate sa kung ipang kuan. Oo. Nasanay na lang ko ba ikaw na kay ikaw mag-set og topic para dira ko mo insight kung unsay nabalaan ko na ko anang Ako mabantayan si Masona kay kuan nga ng murag satire ba? Satirical bitaw ka ng salat ka na mag-host kay gayaga niya. Magsige mga tao nga ikaw mo kuan padayon na pug kag kuan. Nga na ba? Murag mag-manipulate Di ba sa ka, Tino may tawag si Masona? muso sa Tino sige in character ko na bro ganahan ka ba parang Mura ko siyang as ako dili ka makita as threat sa laing tao ba? Diba? Wala akong gusto na dili ko gusto maka-conflict. Di nga mo ba kay pag nakakala na si Santino niya sa kay pag just character mo. Character ka rin. Thank you bro. Kamalo ginagamit ko na siya na tool as ako kana po sa mga maestra. Oo. Tama. Kanang dati gani sa kuan tong college. Tong college wa ko kaila sa mga maestro ba pero kaila na school kay ginatabi din na nila silang faculty. Mo gani ako mabantayan no. Ako kay nag-set sa una ng malit. Dili pa sudlo ko di mo kanta or sayaw. Kanta ko marlog pangit titingog. Awa na yung gusto ha. Wala, galagi sila lingaw nila kay sila nalingaw sila sa ko kay hala. Kaya nga niya na overcome na niya ang stage fright ba kanang okay lang siya pagtawanan na siya ba. Ako gagamit ko na para as if ever makakuan siya sa akong name. If ever yan na siya murag ko si tawagan na. Branding. Murag naka-title na naka-engrave na sa akong name. Wala ka na, di na siya maulaw na. Okay. Usay maulaw na. Murag ba na kasi mo, marakag naulaw pero ginasakyan mo ito ni mo niya. Katawan na ni noon, nalingaw ng mga tao. Murag kuan ba, imong ginabuhat is self-harm god. Okay. Gina-harm ni mo self just for the kuan of others. Dili good kining sa tawagan ha. Self-amusement. Self-amusement. Ginalingaw lang ni mo yung sarili ba? Sort of. Kaya nga ko is kuan laman. Naglamok eh. Yung hearing. Sipat yung hearing. Ang science mong ganda na kung sa laing tao mo gikan imong amusement, kuan ba, dili siya stable. Whereas Okay, validation like what you said earlier, di ba? Validation. Validation. Tapos kung ikaw gina-generate yun mo imong kaugalingong happiness, mas lingaw sa niya, mo join in na lang mga tao. Kay mo naman ni akong character, mo na akong kuan ba? Naka-program na skills good. Mo na lagi capitalize na ako sa kuan society. Gan. Kana di ba mura kung magkagubot kay courier lang ko. Kanang ba? Ako itigonis yung bag. Ako tagbantay diri kung mag-shot. Kung mag-shot mo, stable lang kami mag-gun. Yaka mo dito, magsayo-sayo mo, tindog. Gani. Tapos mabantayan ako, bibo kayo yung section kay kuan tungod si mo. Do. Lagi. Sa bas, bika section eh. Santino. Di ba, dagan pag kayo, ang inyo pag yung classmate, dagan pag mga sipat, di ba? Or tapok. Alam ka kay mga kuan gani gahapon. Kisa ba yung classmate sa third years na din Clyde. Lagi? Din Clyde sipat to Clyde, Dinoy, Binjo, si Uy, dili Binsoy. third year?
Kami may classmate ni Binjo. Third year GC man to. Kamo. Ha? Kasi Ay, section dili, ni mo kuan. Third year. Third o fourth classmate ni Binjo. Ay, fourth year. Ang classmate ni Binjo. Fourth year Thomas. Third year, uso ko third year. St. John ako fourth year. Look, siguro may kalimot na. Kuan. Classmate mo ni Sho. Bernadette OLL. Classmate mo ni Sho sa third year, di ba? Oh. Tama ba? Classmate mo ni Sho sa fourth year. Kisa mga class. Kalimutan ko sa Ay, class Peter section. man ka. Peter. John man may. Sila din Clyde. Kalimut ako sa fourth year. Kasi section ng Din kay Dog Show, Jabbar. Kamo gani, Peter. Ay, Peter. Dili, third year na. Peter, oy. Fourth year. Third year is kuan man, Isidore. Di ba? Isidore, So, unsa mi sa fourth year? Ay, third Peter year. gani. Paul, Peter, John, ug Mark ba ya? Mga fourth apostle ni kuan. So, sa third year, unsa man Si Isidore, Thomas. unsa na section si Vincent third year? Third year. Mm. Si Ma'am Jojet man among third year. Ang mga kay si Labor. Oh, sila ba? Asa to siya? Asa to Actually, sila din Claire, ako kuha na classmate. Oo, pato gani. Pero unsa nga section si Labor sa una? Remember ka? Kalimot mo sa mga sections Lagi, third year. Isidore, o Sabi kuha na, naman. Si, Katol ka sa utok. murag na-delete sa system. Assignment. Pwede assignment na lang, i-comment daw Pero ako nila. may naman sa school ba, kay murag ang aim rin ako kay magpahubog. So yung kay muna ko namulat, no? Kani. Gusto ko yun ako nga, lalo nga mag-shot murag yun ako mapas good. Gusto ko nga na ako yung ma-feel nga buzz ba. Parang kuan, ang adrenaline ug dopamine. Ano, kanang high, go na kuan. Di, ang gusto na ginapa ko, mo sa adrenaline ba, di ba? Ma-high, makana. gusto na ako, manang magtapos drive ko ng ba? barkada niya, mag-shot lang. May nga na lang Pero mag-compare pa gani gihapon na ako ang energy na ako dati o karon, mas taas yun kaysa una oy. Di, good no? Kanang maglakaw lang ka ba, mag-skip, hop ka. Karon kay hangat naman kay maganana. Kanang suguon ka, mudagan lang ka niya. Magano ko, yambak, katry na ka na. Wala pa. Ay, katungkuan sa PE. Kanang mudagan ka ba? Kanang, sige, ikaw lang, kanang ikaw na isa, magbaktas Ay, ka. sa murag sa timbang, mato na ba? Karon kay, Gusto wala ay. kabalon ako ba? Actually, ang edad na to, kay di pa na siya, kuhan yun, kanang, di pa na siya supposedly mo, pabae mo hang metabolism, tungod na sa ato ang timbang o activity. Sa kuan jud, pagkaon. Yeah. Unsang klaseng pagkaon ang maka-affect sa mga kuan. Ito siya, mag-feel na ko, wala na ako na-develop akong abilidad yun unta. Kay, mo to, gusto ko nga, magsabay bitaw sa uban niya, hubog, mag-shot. Pero lahi bitaw ang kuan sa una no kay buntagan pag utaw niya. Kadlawon ang mga kasabay man ako sa una sa kuan. College, naman ako yung duman na. Tungla din Clyde ta. Oo. College na dito no. Napa yung mama niya, libre barbecue, aling awat. Ilabing Kasabay ba ka to? Sige pa mo magduta ato, adik kayo magduta. Gym. Kabot ka tong gym. Ilabing Clyde pod. Oo. Napa man to, high school. Mag-gym ta ba parang natay pagsumpagay. So mga tanawa, ganito oh. Kaya Pagkaugma ba kay alisudan na iling ko. tikasan kay si Dansoy kay murag nagakuan mo sa si Dansoy no. Aoy. Kuan mo sa daan, athlete, di ba? Varsity. Ang Kaya nga sa una eh. Tughan pagod kay tao tugod. Gani. Tapong mabaho kay singot. Ananaan mo, you know, atis kita. Ganun pamaol. Pero lami ba kay magbuhat magpamaol ka no? Lagi? Kanang lamay Parang kasakit. lami kay tiwasan ba? Lain gan ng kuan eh. Lain gan ng siguro bitog lingkod. Lain yung paminaw, marag labad sa ulo nga, bloated kayo. Katugan eh, magkatugan na nagian ka na mo na, Carl mo na ako, nag-jogging, alo, chuya sa gagawin. Ano, alam mo, mura lang NPC ba? Ano lang, sabay-sabay sa mga tao. Kaya mo, yung mga tanong. Kato sa kuan. Oo, itong sa likod sa Verdon ba? Ayo, mo man akong trabaho gid tagadlaw. Punch kayo, gwapo kay kag lifestyle, oy. Kay, dili dyan mo tanggalon ang exercise ba? Kana gani ako kanang walking, kay mo po na exercise sa buntag ba? Gapo pud walking.
Pero pambabuhi ragog dugo. Tulog mo paghuman. Pag grabe akong pamaol sa paglayo akong nadagan kay kaugma na walking na lang. Mga tune up ba? Tune up. Gina-start ni mo ang kuhan. Pwede ka jogging. Dati, kanang kuhan lang. Sabay-sabay lang. Kung mo paminaw kaning tibok adlaw ba yan? Nara ko score to, nagana ako. Oo, kailangan pagka stretching, oy. Ala, ayaw buang nung wali style na yung dagan ko. Ito, likod sa Verdon, nagadagan. Balik-balik. Pero nindot ito, kay gwapog dala, no? Oo. Kapoy lang sa'yo pag kanang busy ka nung nagkagsakyanan. Oo, samot na alimuot. Obog. Asa ka BA, sa'yo mag-ibuhat. Trabaho na ka. Darawang dari, oy. Day off ako. Sayang, manggol. Dala ko laptop, pero wala ko na dalang charger. Nabilin dito sa Deka. Wala, balak ka nang save ka ng content lang ko, yung magyaw-yaw lang ka. Wala po. Alam mo ko yung mga content na ako. Kasi yung maunaw Kaya mga dump na ako ba? Ako, kani. Marag pagpagod, marag ceremony sa imong kuhan ba? Marag paulawan ka na ceremony. Paulawan? Sige, tawagan ni Ana. Shame. Kanang mga kuhan sa Illuminati ba? Ritual. Kanang maagi kang shame bago ka Ay. kakuan ka na, kanang papaldahon nila. Initiation? Oo. Murag papaldahon nila ang mga celebrity niya. Murag member na sila, katong mga Black God. Kakuan ka na theory. Wala. Ano naman? Ginapapala nila. Oo, kay murag gina-promote nila lagi yung mga bayot-bayot God. LGBTQ. Oo. Wala ilang gina-promote sa Illuminati para mas ma-divide ang kuan ba tao, di ba? Na-divide na ta sa family, sa system, political parties, sa mga bias, mga sports, di ba? Nya kana na po gidungag na po na nila. Para na-tribalism. Para mas mawaway ang mga mas dali kontrolon, di ba? Kanang mga dili kuan. Kanang dili intact ang kuan ba? Oo. Ang hunahuna kay daghan kay silang mga bias gud wa nakabalo sa tinuod o dili o sa ni chismis. So ikaw na kay video nga na nagpalda ka? Dili kanang kuan lang kanang mga kanang mga kuan ba kanang kaulaw nimo kanang cringe i-upload ko ni balag pangit i-upload ko ni. Ito, yan din. Antud sa makuan ba? Nya na ka. Na. I-upload mo. Oh. Mo ba i-follow? Ha? Nasa mo ang kuan? Sa mga YouTube? TikTok. Mo ba? Pero gagmay magkuan. Pero ano bantayan ako kanang trends mo gud na ba? Mamo gani ako ang kuan no. Ay tama no naman gay nga na day. May pagani ka nakapadayon ka. Wala oy. Wala ka panagsa na ba ako tigawas pod. Ano? Kita na nga comment. Ha? Umut lang. Nanda ay tanaw din ako kita na sa TikTok. Lahi ba ni kuan may murag wala ko kailang na kuan ani. Gwapo mo na yung anak pero makabalog yung ka ba kung nigana ba gid imong Walay bias no. Oo. Kung nigana ba gid ang imong video, imong topic, imong istorya. Ano kuan organic kung organic ba o dili. Sa mo giyo ato. Ha? Kuan lang. Good morning. I greet ba. Always remember that every struggles that we have can be pushed through sa tanawa ka na. Kaya motivation. Oo, may nga na ba? Pero kung saan kung mahunahunaan ko na ako, God. Kipo Nice. Pag-amping mo tanan ha, kay wapo kay adlaw karon. Mga alala ba mga morning greetings lang ba? Morning blues. Kung nabantayan sa TikTok ang kuan mo matter ba? Ang intro. Pinakata ko. Kaya magkabantay ka ng mga advertisement na ang sugod kay kanang something shocking kanang nagligid niya, nilagpot niya. Tingala ka advertise ito. Katong transition. Para man mundang kag scroll niya. Scroll stop. Stop niya. Tingala ka nana siya istorya. Kato rin ko ay. Katong ilabay ang batos tulay ba? Stop. You're too much scrolling. Diba. Nga na ang kuan na ang style. Nga naman ginabalik-balik ni kuan Mr. Beast. Sound pag kuan. Mga cuts pud gani niya precise. Pero ang problema na dapat pag
ma-justify nimo pag shock nimo so good, kalma ka gamay, nanapoy shock. Kalma na po gamay. Kuan sa twist rhythm ba? Kaya pag wapog kay di nimo ma-justify to imong gibuhat sa sugod, murag mawalaan pug kuan ang tao, scroll gyapon sila. Nya ang uban pod kay katong Mao gay na ang kay Mr. Beast pa no, duha na ka storyline sa kanya mag-ana na ba kuan na god diri na Oh, na gito, scene, yeah. diri na po na scene. Ano god. gina-cancel gud siya ron, Tungod kay Chris. Daggan pa. Part na siya. Unya wala na fall down na nila. Pero murag dili mo gid siyang sad-an ba kay ay Pero siya ang nagwatak sila no. responsible, ha? Siya man gud ang murag leader sa pack Oo. god. Murag Pero kuan ba character gyapon. tungod kay sa mga tao ngayong nakauban ba na in trouble na noon siya. Sige na may wasan kay. Isa na i-control, dako naman kay siya. Pero gituyo pud ba daw na siya kay kakuan ka atong nagkuan na sila kuan sa Disney ba na? Disney. IO lagi. Murag nakahiling ko na. Nya Illuminati nya. Nya nadyo sacrifice para sila ha. Nya murag si Kristong sacrifice maghimo siya bayot. Mo ba? Aywan. Di ba? Wala na akong kaputan. Gag. Gagang sacrifice si Chris. Mo ba tagi kuan sa TikTok raw po ko na algorithm na kuan. So, wala siya conspiracy theory nga pod. Gas yung Murag, di ba, it's either kung mag-sign up ka sa mga contract sa Illuminati, sell your soul, kay kailangan ka na i-sacrifice either your close family, friends, gas yung either patayon or, ano, good, mo to kay Chris daw, nagpabayot siya. Di ba, supposed to be na siya yung family. Ang influence ba yan ni Mr. Beast kay mga bata ba yan? So, gina-indoctrine na silang ingani na pwede din si Chris mangani, ano, di ba? Kung unsa galing repetitive sa kuan, makita nimo, mura na siyang norms. Makuha nimo, ma-follow nimo. Pero wala siya giingon nga gikuan jud giihaw, gi-sacrifice. Wala, ay theory lang to. Kuan lang sa mga tao, tinfoil hat. Buang ay kuan pud to. Legit man pud tong ginasampa siya, kinatake kay katuyang chocolate murag nay. Festivals. Oh, festivals na kuan ba. Nasa gi-add nga feature nga murag gambling sa mga bata ba na. So mo siya mahulog nga illegal gambling. Nga isa na niya. Katupod yung katong mga issue niya nga rigged daw tong mga kuan. Mga nadaog. Oo, mga nadaog. Kay mga staff lang niya. Maganda kita gire ka. Oo. Pero feel mo, pila ka percentage yun nga siya ba yun ang nagkuan ang dautan Sa staff na ni Lois? staff no mabod ako Dili ni mo control tanan. Oy, mao na dyan na. Murag, pero siya ang mahulog nga siya man ang face sa kuan, sa system. Siya man dyan na, ano ba? Yan na ditong mga galambay. pero nga na pud ako amurag ang iyang mga kauban nga greedy kayo ba kanang corporate greed bitaw nga gusto gid maka squeeze out maka milk yung kwarta mo na ako pero dili gid si Mr. Beast kay kung tanaw nimo ang mga una nga video ni Mr. Beast tinuod man nga mo siya pakialam gid sa kuan sa kwarta di ba kanang gusto naman siya mo matabang kumakaya niya Paruling lang dyan niya ang kwarta. gusto niya siya video nga lingaw gid nya murag nahaluan siya mga tao ba Murag size. Kalisod, gusto mo dako na ka na. Pero, kuhaan niya po, mahulog nga ihag yapon sa laki, ambitious naman po siya. Kung gusto niya mo dako, bitaw. Medyo na maiwasan dyan. Ang imuha, kuhan, ba dyan na, mana, mag-hard po ka o kuhan, PR, god. Kanang, Naman, siya na, siguro. siguro kay kanang mga PR train ba kung may mga reporter kabalo ka sa itubag nimo dili ka maulawan sa tao ba di ka matawag bugo Pero or wala pride ba kayo siya nagtubag yun? magani gwapo kag na kay PR kanang sila Logan Paul na ba sila mga PR Ay, was. Pati di ba ikapila na sila na cancel pero damage control gyapon pero dako po kay na silang bayadan na sa kon wala. kana ayaw na ingna lang amin na lang yung kuhan magluoy sad videos Na mga apologize mga video. legal shit po, no? Ilahang ginakuan. yung mga loopholes ba Kalaban kasi ni I'm sorry. Coffeezilla ba? Siya ba yung kuhan kanang katong sa Japan ba ya cancel jud ba ya siya ato ibalik maghihap Di dugay na mo kabantay na niya sa una. ya na WWE pa Nasa yung pagka-reckless ba?
sa ko okay ra mo gud na mga prank kay gayaga pero siguro ni mga wa kay na perwisyo kanang wala nimo na iyang mga content kay murag iyang kina Sobrang ka edgy ba? sobran ka nang istorbo no bitong mga tao. Saan naman na eh. Pupura kay Tokumi bitaw. Yung mama ni tabo sila. Murag wala na eh. nakuha nila. Kuan ba? Kuan mo pugutan lang mga pulis. Gani di ba? Kuan ba ganahan mo og prank, ganahan ko kanang mga Safe. yayaga pero imuhag yung careful ka ba nga dili ka wala ka naka-istorbo bitaw. Wala ka na-apak sa boundaries sa mga tao. ba? Mga legal things ka maipit. Kana nag-cancel na Logan Paul. Si KSI. Cancel po na KSI. Kauban sila eh. Sa Katong sa Prime. Katupang Crypto Zillow. Nakuan ka na. Kay Logan Paul. Coffeezilla. Crypto ba na? Crypto. Katong yung scam na. CryptoZoo man to. CryptoZoo. Oo, di ba? Doon po Ang siya yung... kalaban niya si Coffeezilla. Niya yung product kay CryptoZoo. Kuan CryptoZoo. Mga gani, di ba? Gikuan pa na siya. Isupo na siya pila ka tao. Mga na isa ka kuan niya kay kulang yung sweldo pang tapal atong mga scam siya. Ang nga ito eh. Oh bay, buha nga ito eh. Di kaya ang mali mo nila, nag-promise mo sila. Dili jud dawat lang jud sila kuan. Mga marag sanay sa dali ra na. Kumbiyansa na ba? Marag promote. Marag para siguro nang kuan. Ila kong TV dili sila promote og sugal kay ma-cancel. Oh. Di ang kuan anang crypto Siya, gyud kay kanang mga Gani niya dili ka sure ba? Dapat mo ingon jud Wala yung ka. foundation niya ba? Dako siguro nag-offer ako hata ni. Oh. Dako jud nila nag-offer ka na Kasi ang wording pod nga maingon siya nga mao ni ang pinakakuan madaog lagi ta ani mabawi na promise gyud mag-invest mo. Nya pagpalit silang stock baligya rin ang influencer para kuan mo man ay kasagaran. Pero ang kato lang kay Logan Paul dili siya ing ana nga style ang nahitabo ato siya kay wala siya ka-deliver sa iyang gi-promise. Kanang nag-ingon siya nga ang CryptoZoo mangitlog nya kanang gi-hype gyud niya mayo ba niya pagabot sa product kay sa man ni murag i-copy-paste sa Google Magani. Google Images kuya kay sa advertising Patong ba kuan board ape may sikat pa to. bird Mahal ba ya kay to mo? nya iya rang gianaan na nya gaguloy kay itong mga kuan mag-invest katugay mo ani klaro Dagan kayo guys, dagan kay nag-tweet. ginabuhat pud sa uban kay i-hype nila ang isa ka crypto no. Nya pag mo palit na ang mga Tao fans, full na. syempre mo dako na ang Value. ibaligyan as influencer dayon niya. Pase din siya. Pull out kaya niya. So mura siya scam, nahimot siyang scam ba. Rag pull. Ang tawag na. Pero ako pong pushback ana, although tama man pero kanang nawala na pud ang Makawala mag-trust. dili responsibility ba gyapon na nimo nga ni palit ka crypto ka balo naman ka nga. Wala Hindi na man siya sure, gagiingnan. wala mo sure. 100%. Wala man gagiingnan na advertise ra man ni. Wala man ni nag-ingon na kani wala man tay gilagdaan. O bisan pag niingon sila ana, dapat kasabot ka nga bisan unsang investment, bisan ganig stocks, sa stock market or kanang mga bonds nga kana lisod na kay na kuanon, kanang legit na gyud na. Di man na 100% sigurado nga makuan jud ka makakita. Saan lang kaya ng crypto, nga bago ra na. Mo gani. So, murag para sa kuha ba kay puro na lang gud sala sa influencer nga wala nagi kuan ang sala sa nagpalit ba. Sobrang na pud. Sobrang na. Murag usa gani na katong Shara ang kuan. Kalimot mo ko eh. Kanang murag siya nang salo ba pero dili ko niya sala. Oh, or dili niya 100% sala. Kanang Alap. Pero or wala siya giingon, kabalo siya. Eh ingon ba sila Mr. Beast knows. Kabalo siya pero wala siya gibuhat ana god. Ginapasabot sa kuan. Ay, oo. Partly. Ang Partly pasabot rin ako, responsible. kanang dili siya, ang nahitabo, dili to siya 100% siya rin sala, na po'y part tong ubang tao. Nga, lain kay nga, siya rin gi-cancel, siya rin gi-atake niya. Katong ubang tao, wala, muro sila 100% innocent good. Nya, luoy gitong nisalo sa tanan. Di ba? Unfair pod ba? Dapat kung imo ang gi-cancel to si Logan Paul, atakeon po niya to. Imo pong i-critic tong mga Siya, ano guys. na maliit man pod mo ana kabalo man mo nga. Siya raman kuan.
No, nang pag-hype po niya, grabe po. Siya rin madali-dali o kuan ba? Gani. Wala na mo imong fame na gipaglisuran nimo. Mao pa ba gusto sa mga tao? Di, ang gusto po nila, mangita sila someone, isang nga tao nga i-blame lang yun, di ba? Oo, ano. Mao dali mo kuan. Sacrificial lamb ba? Murag customer service good. Sa isa na katao itong patanan ba? Luya ba na eh? Para sa ko, unfair siya ba? Dili man. Dili ba? Kahit na appeal ba na si mo kontrata? Lagi po no. Ikaw man isugot man ka mo. Mo na nakapalit sa mo milyon. Ikaw may naong. Ay, fair siya para sa ko, pero unfair po. No, fair siya nga unfair. Fair siya, oy, fair lang oy. Mo nag-trade nimo, mo pa nag-gamble. Gani. Mo pa nag-isugal nimo. Pero kung ako, badlungon ako tong mga tao bud ba nga kuan. Nga ano pait-pait mag crypto nga wa may 100%. Para makat-on pod sila nga partly pod una na pod sila contribution atong nitabo. Collective man to nga. Pero feel lang ako kay Logan Paul is kwan man, di ba? Mangayo sila investor man to. Mao na. Para malakad to ang kuan. Ang mga program nila ba? Kanya wala sila gi kuan. Wala na dayon murag gi wala forfeit good. Nya mura ra golay nitabo. O kana non kuan. Murag ngita silang budget ba pang kuan pang develop. Ngita sila mga programmer. Yeah, wala sila finished product. Mo to, palag to mga investor. Bitaw po na murag mali gid bitaw. Pero I mean mali gid ni Logan Paul. Siya may nangayog fans. Pero naman kaya sa kontrata gid. No. Kung yan na. Mo ganito murag dihado siya sa kuan. Kanang sa suing good. Ayawas, lagi kasuhan bigyan niya si Copizilla ba no? Mga angkol mga kita manayo eh. Angkol na ba dito? Angkol. Kailan may standard yun sa angkol? Di man na nimo standard ang mga angkol. Maglakaw ra man ka sa dalanan na. Ha? Maglakaw ra ka sa dalanan na. Kapansin ka na kanang mga bata karon. Pagtawagon kag angkol. Oh, exactly. Pero sa ka gitawag og angkol. Kul, ko ano na ni Kul, Kul. May nabi Kul. Kul, kay Cecilio Kul. Ano ba? Kasi ang first time... Dati kay kuyahon lang mga kuya. Na kay kuan kuya? Kasi ang first time yung gitawag kag angkol. Di na makuan, oy. Pila naka tuig siguro. Di na makumako. Remember, oy? Pag-graduate mo college. Ang mga kuan, kuya pa. Kuya pa, oy. Ako kay dugay mo ko ni graduate og college. Ang architecture gihimo na og 8 years. Ako pa, so as least na human. Di ba na sa kuan? Ni-graduate ko. Nya trabaho ko sa kuan home base. Pagsunod na og gawas, angkol na tawag sa kuha. Alangan. Basta stress mo kakayo. Mga po yung sahay na kung dili ka stress kay mag-reflect po sa imong naong. Kanang aliwalas kay katanawan. Kanang kondisyon kay ka ba no? Ikaw kay ano kay ka grumpy. Cool. Siyempre tawagon siya kag angkol. Payuan ba yung cool? Kay Cecilio Cool. Gag. Cool ako na Cool be. So ikaw wala ka kalimot na kausa ka gitawag angkol. Ang mga linya na lang akong ana jud kay nidulot man jud to lo. Karang murag kag mo transition sa teenage to adulting good. Karang in denial pa ka dira ba pero karon dawat na ako. Dawat na yung angkol ka. Makakita ka mga estudyante karon mga kuan na abinimog mga high school na dili na kuan ka-determine high school kuan college dati kay ma-determine man nimo di ba? Bantayan ako kanang mga artista bitaw tingala ko makadugay Kabata po sila. Kabata po sila. Anya dili. Ikaw din nakasabay sila. Cringe man nilang ginabuhat eh. Hindi ko ganahan ni. Pero dili lang kakasabot sa ilahan dyan, Jud. Abi nimo sila nagabata, ikaw dito nagatigulang. Nya nakadugay di po ka relativity. Nya matingala po ka nagkakuan po nagka-bag-o ang kuan nakadili po kaganahan sa trend sa kuganahan ng trend. Dugay nang ngana. Nya pero ginako lang gyapon siya nang murag siyang mga monormi ba? Gani no. Una-una ra ba nato na or tinuod yun nga nagapangit yun ang trends? So, based man guna sa imong bias good. Murag in denial po ka ba? Kay change is constant, jud ba ya? Ang teorya mo guna ko ng trends kay feel na to, katong mga karaan, mas gwapo, di ba?
kasagaran. Mm. Pero ang reality mo na ang ginapaminaw ni mga karaan katumang mga hits gyud pinakakuyaw mong good. So mao to ang pinaka the best sa the best. Wani mo na paminaw tong mga bati sa una. Nya pareha na karon daghan pug mga hits gyud kayo nya mao tong ma-remember sa future na pod. Mas gwapo yung music sa una no kay pero hits dito yung ginapaminaw. So mo na akong pagsabot sa kanang mas gwapo gyud ang music sa una di man siya tinuod actually. Mara jud ang kuan. In tune sa imong frequency karon. Pati yung Di ba gusto ka low key. Ikaw ganahay kag mga hip hop, mga pop, saba man kay ka. Sabaan man kay ka. so nagalan ko hip hop. Oh, di ba kay gusto ka kay hyper pa kay ka manglihok, physically active pa ka. Oh. Ya karon kay laid back gusto na tag mga old, slow. Pero una-una mga 90s, mga bastos mo po mga lyrics nila nya. Karon Mas bastos karon. mas explicit karon kay murag lantaran ka dito kay gina wordplay pa, gina metaphor. Gani. Dili pa lahi ang sabot sa mga bata, lahi po mo sabot sa mga adult. Pero mas nagag pedophile sa una. Oh, pero dili pa expose sila Didi. Kabalo lagi ka na, di ka palo di ka na, Didi. Mo man sa kuan ba ya sa grade iyang balay. Gani. Kay sa yung mga weird party daw. Mo gani si Kanye, di ba? Nitiwalag sila. Mo ba wala ko kabula na. Gilabel sila as crazy kay sila na ang kuan. Stricto na kayong kuano no. Kanang mga hilabot kag bata patay yung ka. Sa to ang generation, di ba? Remember ka? Ay, sa to dili pa kay stricto. Kanang ikaw jud ang kuan, maulaw si mama mag kuan ko ni teacher. Gani. Ano magikuan kay teacher? Ikaw siguro dila nga. Gani. Karon ang teacher ni sala. Kuan mo. Karon Kana gay. ko as a parent, gihatag nimo responsibility para sa teacher niya. Hunana daw, pila ka heads ang gina-cover sa teacher. Makaya pa. I mean kanang kuan ba sa karon sa sa gawas kay grabe ka stricto ni kayo kanang nasa lay makuan nga predator. Murag palibutan na SWAT team patay yung ka nya. Mga gaya ng mga school Pero sa to ang time sa una maduag internetan na ibayot. Bitaw no. Biktima. Dili ang bayot ang kuan na nay mga kuan ba Kasi nay bibing. mga nay mga didi. Didi. No Didi. Dili bayot ang ginakuha na pero daghan Katong sa na kata mo libre ko pin. Masayon ka ba? Bayad ko, eh. Nag-counter strike ka ba? Masayon ka sa ano? Nga. So na murag normal na gud siya. Takabalong nga kuan dito siya kanang pili ka pa diswan na. Kato yung kuhan. Boarding house na na-evolve ba? Dito ka magkupit. Kato ka dito. Hala asa ganyan na? Sa na itong katong bibidak ba? Dito sa bibidak. bibidak. Demolish naman ito karon gihimo nag-Phoenix. Bibidak nga nay barber. Dapat sa eskinita sa likod atong bibidak ba? Si Bibing. Ayos man po siya magupit niya. Tagaan ka itong medisina, gutong makapaso. Yeah, straight na kayo mong buhok. Ay. Yang barbero. Kita na ball patandaw sa buhok. Barbero kay bayo. Si Bibing. Asa na ito siya, no? Nagpagupit ka dito yo. Yung pagupit ko, bayad ko, oy. Bayad lang ko, oy. Dagan ko. So, ingani din sa karan din. Dapat din na kay kauban dito din. Ako okay ra wala basta libre. Dili ko, eh. Hindi ko ganaan. Gunit-gunita ni mong ko, ano, eh. Wala noy. Sa libre gag. Katipid ka na pa kay panduta. Karo to sila sa una, no? Kung gusto kay mamayot. Hindi na ta mag-name drop, oy. Matawaan na lang nato itong mga experience sa una, eh. Gag. No, di ba? Isipan ninyo, high school pa mo ato. Oo. Aware magkata, di ba? Oy. Kato sila. Apil magani ko. Si aware. Gago ako number 1 dito guys. Na-influensyahan din kanila di. Tama, Dili. mga kuan man mo, mga buds, ay, di, mga grupo man mo. Ako ginagunaon na gyud. Dito tayo lakuan, kayo wala na tayo. Kuan, hindi sa una eh. Puspuso, no? Pila na to ka years ago, Carl. Gusto mo, kag humor, di ba?
Naisip di mong ipangbuhat mo sa una. Kani. Karon mo kasabot ba nganong kuan palagay mga maestro sa to. Nya, Ma-realize mo ba no? di ba mo ganito? Abi ni ang mga maestro ang problema ba ya pagbalik nimo sa panahon gagawin murag Looy gani kay mga maestro sa una Gani, sa diba? assumption nyo. Bato lang stress kasi lang mga naong. kita man day mga buang. Nga tao-tao na isumbag Para na. sa to kay sila ang buang ba? Katod yung kuan, katod yung ipanglista dyan itong mga taglay nila. Kanang Ma'am Jojet. Kanang mga ano ba niya? Si Sir Labor. Actually, kanang mga kuan ba? Nay kuan nay tawag Kanang mga taglay nila ba? taglay. Kanang record nila. Kanang mga miss kuan. Maro-maro. Kiyawat yung mga kuan nila sa... Uy, bukay mga teacher estudyante sa uno eh. ang teacher pala wa estudyante. Parehas ra. Oo, bro. Dili magud sa tuwa na masuko ang teacher. Baga na mo kay tagnaw kay na training na tayo elementary palandaan. Gani. Elementary palandaan mangdukdok na ka ng stick do, di ba? Kusog kay nagtingog. Pagtino mo. Tarong drubo. Gani. Mas murag masipat mo siguro mga dalahi ang pagkasipat sa tasaw na no kay out of boredom ang good. Bitaw, dili mo nga mga kuan. Wala man dili lingaw good so magsinipat ba dili kay Magdagandagan jud. Karon gamay wala week mga kay ni mga generation. kinam dum gatong kuan gatong laboratory nga atong ginabangbang ang portanya managan ta pag naay mo gawas Comlab. Comlab. Oo. Kunya, isipa, college pa dito itong mga kadula ato. Gamay jud kay to kay tanaw na to sila tigulang naman sila niya college pa sila. So ito, di ba, dukduk ko ni mga portahan niya, madagan na yun. Ayo, pag. So ko na kay murag kanapulo na nagbangbang pa niya, dagan na po. Mag-trip, oy. Kami, Murag dingdong ditch ba na nga kuan nga sa eskwelahan. kato din kaming nulyo, magsyagit kami sa gawas. Uy, upaw! Uy, taras, bugay to. Kinireklamo, bitaw na sila. Naisig syagit ito nga estudyante ba? Kinsa to? Kaya nagtarinaro mo. Pati ingon mo, gago freedom of speech man na. Kaago, sigirong pangaway ng mga slur ba? Uy! Sali, diri! Bugo! Ang labay, yung bato. Mga choke. Kinamdom ka tong kuan. Ito si Binsoy, ginihagi siya ba niya, daghan bitaw kuan na sila Bert. Pagkagi ni Binsoy, daghan kig nigdokol niya. Gago. Pag mapalag siya sa isa, kinana pa yung mudokol sa pikas. Di na niya matrace kasi nagdukol. Yan napad sa tumay. Kasi nagdukol na to, kasi nagdukol. Kanya wala ginitugan. Wala ginitugan. Kaya nagdukol na to. Yung mga kamitanan. Ang nga gati. Kaya mo mga itong kuhan sa iba. Kasi nagbutag bato. Kakuan, Ibutang sabay bato. ka ato itong nanguha mi kuan, beer. Ay, sa itong mainom ba? Wala ko ato kasabay. Pero kadog Sa lang ko. HR, magabrihan na mo sa kuan, labinsoy. Babulgam, alam mo ba yan to? Gishot ninyo. Iwas. Kaya marag kuan ba, dabar siya, marag siya dabar. Siya vodka ba to na bubblegum flavor? Asa to sa kuhan? Sa HR, kuan bar. HRM. Gan mo sa kuan. Tingnan lang ko ba? Asang doon kuha? HRM day. Sabi na huwag sa rep sa mga maestra. Weird yun. Kaya tsura sa video, ano yun? Igo kay Sadlo itong naong bang. Gawa itong putis. Dili ta kuan. Insa? Asalubog na. Kaya mo kuan ba, masilaw. Bongga itong niyagi kay siguro kakita ni Elon Musk kay naga-follow ba yung mga mga content. Dula sa Diablo 4. Oo. Nya. Murag na-excite na ko kay so na nagadula mo Diablo 2. Nya, lingaw kay ko kabata. Nya sige na ko gina-share Lakipoy ba. Murag gina-hype gud ako nga lingaw kay Diablo 4 ba. Yes kay graphics, yes kay kuan. Dula ta na pohon. Tingala ko taga manghagad ko sila Joel gihagad na po nako sila kuan. Tingala mo pagkaugma nagdula na sila. Okay, sige na kayo sila grind. Ano, walang kayo sila si Mona. Yawa ni si Carloy. Ako Sige, na- sige pangagdaw, joblo niya siya na dito wala. Ako wala nagdula. Tingala kay ko no kay ang ingon ako puhon, magdula ta puhon. Tingala ko yung sunod ugma nagdula na sila Diablo. Ako wala na apil. Mahal bang joblo eh? Gani. Pero kagahapon Tag 3K. nagpalit na ko kay nakonsensya Pila? ko no. Pila, nag-sale 3K. sila. Nya napag ito yung murag extension murag 4 to ang total kung paliton to nimo. Nya. Diba ni anak ko nagtrabaho ko gabi eh.
Wala ko katrabaho gabi eh. Ano naman? Nagdula raw og Diablo to. Na Diablo po. Mga lagi na distraction. Grabe, maka-addict lagi. Yes kayo. Guys sila, pampakalma daw silang mind, magdulag Dota. Mura man siya, kuhan, masag dopamine na hijack ba? Kuan man siya. Kanang mura siya, kung cycle lang, mura ASMR ba? Ngano cycle man? Kay, balik-balik ka mag-skill niya at the dire, lihok, mag-ala lang ka. Gani. Dili na nimo pag-isipan mga skill ba, murag kag naka-autopilot. Nagya po isip pero gamay lang. Dali lang ba? Autopilot na ka. Nya, taga na kag reward para kunuhay. Nya, ganahan na kag dula. Nya, ang alas 8 na ko nga promise, alas 8 na ko magtrabaho na ko. Nahimo siya alas 9, alas 10. Nya, nahulog nga alas 5 kadlawon ko natulog. Kaganina. Tuwa pa kulang, di mo tulog ganina. Mata ko kay langan mag-podcast kayo. Na lang, kuanan pa. Grabe lagi ba eh. Pero kuya kaysa ba kay gimahalan ka sa 3K no? Pag mudula po ka kay murag ma-justify niya ba nganong 3K ang gibayaran? Murag sa graphics dyan, no? Dili lang jud sa graphics. Although gwapo na gwapong graphics pero ang nasa lore, nasa universe gid ba nga imong ikuan? Mission gyapon na. Yung sila magpa-level lang daw. Pil pa na. Depende sa mo kung magpa-level ka or mag-quest lang ka. Ikaw, unsa man imo mag-quest ka? Gusto na ako pat yun si Lilith. Mao din ang kuan sa Diablo, no? Lilith. Na-boss isa. Pero nakapangit to siya kay focus na kay siya sa isa ra ka boss. Nakadula kay Diablo 2. Sa nga kuan mo nadula. Warcraft lang. Warcraft. Battle Realms. Wala kay kuan. Pero sa Diablo 2 man good, si Diablo imong kalaban pero nasa yung mga igsuon. Nga mura niya kuan mura. Ang para man gud sa kuha kay ang Diablo kay mura ra nag kuan nerf na MU ba? Nerf nga MU. Kanong nerf? Kanang murag lower ay kanang murag kuan ba kanang gi-inspired by kuan. Oo. Murag Pero ang MU mo gud wa man say wala man say story na ba story ng MU. murag dito gikan ang kuan ba kanang gameplay, murag kuan. Una ba day ang kuan ang Diablo. Unang Diablo. Magani. Murag dito gikan og kuan ba? Inspiration ng MU. Concept. Concept. Pareha sila gameplay, ana god. Pareha sila skills, controls. So ayo ka kad Torchlight. Ala. Torchlight to. Diablo kay gamay ra man akong kuan. Gamay lang ako ang reference diyo. Wala kay kong kakuan. Kadula ko pero mag-surface lang ba sa internetan lang. Wala ka patay boss nga nakaabot sa boss. Mission lang man to, magatog dungeon. Mao siguro ng kuan. Bitaw no kay kini mo appreciate ang 4 kung wala ka witness kay sa 2. Nya kuan pa ang graphics ato, mga kalabira pa sugod mga mobs di ba? Mao man ilang kuan, ilang critics sa Diablo 4. Scaling ba? Ilang critics sa Diablo 4 kay realistic rero kayo. Ang nakalingaw man pud sa 1 ug 2 kay nasa pagka-dili realistic bitaw nga pixelated creepy sa tanawon. Nasa pagka uncanny. No, gani, murag siya ASMR sa mong mata gani ayang pagka-graphics. Dili ka may nga sa mga dula og mga movies kanang sobra na siya ka hyper realistic. Visual. Nga naman ko. Nga na akong addiction nga kuan. Kanang visual learner ba yata? I mean, gusto ba ka nga... kanang stimulating kay ba? Kaya para sa kuha magod kung sobraan na pod ka realistic ang isa ka butang mawalay ang... Skipoy na Carl. O ba? Tony mo. Mapil ka, dili? Dili. Mapil na, oy. Dili, wala ko sa... Katry ka nang magkuhan kayo, Sa? Tanaw bitaw kag TV nga, sobraan na ka kuhan. Silaw, oy. Sobraan na ka realistic imo ginatanaw niya. Mura siya mawala niya pagka-artistic na kayos ba? Like what? Kasi sobraan na siya ka Technical ba or high definition nga dili na siya realistic sa tong pananaw bitaw. Nakatry ka na. wala ma-appreciate man ako na tanan. Sorry. Namo gay times nga kuan. Mga time lapse kanang mga Night times nga hyper realistic. Kana may nga ate ko na. Kakuan ka ng cinematic na mga salida ka na may part na nga dili kayo realistic. Kasabot ka na yang frames per second nya kung matanaw ka tong mga high definition yun ng mga TV murag ipabot man lang mga 120 para ko
Nya Para smooth kayo. para sa kuha sobrang siya ka smooth ba nga nawala na yung pagkakuan bitaw. Realistic. Kay mas gwapo tong 24. Karas ko na ng advertisement versus reality. Good. So para sa mga mas kuan yung tong more is more gid ka. Oo, pina MKB. Tama ba? MBK. Dili Si ka Marcus Brownlee ba? dili ka ka-appreciate og katong pixelated na gituyo nga artistic yung pagka-pixelated. Depende maguna sa message ginakuha nimo. It's either gusto ka classic or Gani old yung school. classic na feel ba? o nostalgic ba. Oo, Ginatuyo man nagbutag blur niya kana Gani. template gani nila lang old video camera. Mao nang pasabot. Kana mga glitch. Mao nang pasabot. Ang kasagaran ba kay abi nila Sa color grading nga napasabot nimo. abi nila abi kay tinaw gwapo na dayon. Oo. Nya mawala yung pag-artistic na kuan ba kung wa ka nag-explore atong 80s na kuan na Murag mo pa lang siya kuan, mura siya preset tawagon ba, mura siya mood setter. mood. Di ba kanang mapansin nimo kanang mga scenes katugong ginakutsa nila tong mga Hollywood sa visual effects ba kanang ang naong sa Mexico kay yellowish, ang naong sa India kay katong mga ana-ana sa sun god. Itong Yan ay sounds, ano mga ako? Sig wala na record. Wala. record oy. Ang katong sa salida. Itong drugs. Breaking Bad. Breaking Bad o Gopo kay pagkakuan, framing. dili katong sinibat. cocaine bitaw. Itong Breaking Bad gani. di man to cocaine, meth, shabu man to. Pablo Escobar. Pablo. Kato di ba yellow kayo? Oo, kay sa kuan man siya. Sa to sa Colombia. Ya pagkato rin yung Colombia, layo ra kayo. Nga ni gyapon. Wala na ba niya? Gani. Kung sa Para sa Russia kay murag greenish, gloomy ana ba? Mana siya kuan. Iset ang mood ba dapat lahi ni. Kanilahi na ng lugar kay lahi og kuan tone. So mo na ang pasabot nga dili tanan nga high quality, gwapog definition makuan siya mo positive na dayon na. Night times nga depende mo po na sa imong pag-framing, sa imong pagkuan. night times nga Angle. mura gog kuan kung magbuhat kag story about Game Boy or kuan. Diba imong ibaba siguro gamay ang kuan niya. Pixelated ang uban nga kanang tuyo nimo ba intentional nga pagka-pixelate. Ano masabot? Kaya di pa man nila makaya yung ngani klaseng graphics, di ba? Ana pod. Kung mo po yung nakagwapo sa unag pod, murag napod siya iyahang time good. Mara siya retro games, ana. Kaya kung i-high definition ni mo tanan, walang pagka-interesting sa time. More on focus na sila sa visual, Jod. Gani. Ano plano ni mo Sa niya? pamilya niyo, asa may mas gwapo ang katong Yusap o katong I-appeal na lang ta. Yusap? Mara na siya kuan staff. Katong normal lang. Normal. Asay mo katong nausab or katong Kasi normal. mas gwapo sa imo. Mas captivating sa itong marag na kuan. Kanang bitaw, nanay post adoration kay dili naman siya Di siya madunggan. So, unsa man nimo katong realistic or katong giusab? madungog na siya. Wala yung mic, Noy, kuan kusog mo pick up. echo lang. Pero sila kay ka. Marag sa staff ba kanang sa YouTube ko na. So, unsa mo atong realistic yun or Kana na post production oy. Kay dili ko kanina natural lang ni na video kanang marag wala ni gipagkuan. Mailan ba yan imong high quality versus dili quality na video clips, di ba? Kanang kani. Mana makaingon sila sa yuna ra mag-vlog oy kay makita nila wala makay ni oy. Wala kay edit na point and shoot lang. Pero gito yun na siya kay para relatable sa katanaw nga mura siya nagana. Organic kani siya. Naman siya pang reels naman na pang short term So pero para sa ko dili siya about asay mas ayos realistic or kaning giusab. depende dyan na Depende siya sa story gud. sa pagkuha ni message. Sa message nimo. Interesting. Kung nitugma ba siya. So wala siya exact definition ba kung depende sa imong intent So sa mo tong video. nialma ko pag ingon nimo nga sa graphics yun siya no. Kay ang nakagwapo mo sa Diablo dili man siya graphics murag ang lore man ang story mo gud. So dili kay siya Pero- sa graphics. Pero kung pangitan ba ka sa graphics kay dili pud ba ka ganan modula. Kay Kanal lang. maka-board, isa pa na sa maka-board. Mao gay na naay ko ano. Nagaragna ka sa una. Ganahan ka sa graphics. Dati Gwapo sa graphics. kung compare nimo sa una kay mao ra man tong pinaka highest graphics sa una.
Pero, di ba, mga processor pa sa una, gamay pa kay memory, mga 52 gig, 52 MB lang, mga 512 MB, di pa maabot og 1 gig, 2 gig, ang mga video card mo. Di ba, pero pansinin mo sa mga retro games kay mga flash lang. Yung pasabot. I mean, ang dili siya about sa limitation o kung pasabot ang nakagwapo sa iyang pagka-sprite ba. Pareho good karon nga nagyapoy mga tao nga maka-appreciate og mga pixel art. Kuha mo. So intentional siya nga pixelate siya. Kay moment na yung kuan, ganahan. Gani. So nakalimot na ko sa akong punto. Pero pwede mangyapon mag-stick ka diha ko. Depende man po na si mong bias Sa imong style. Mga ganing mamili kag teams kung sa gusto nimo teams. Oh. Ikaw gusto kag edgy, gusto ka dark, Gani, gusto ka bubbly, gusto ka bubblegum, ano ba mga colors. So ang pag-define nimo sa gwapo graphics dili siya Dili part about siya. dili pod. Mo na yung isa Wait sa mas mura siya dakong percentage nga ano ka nagdula na ba kay syempre unsa man din imong tan-awon tibok oras, di ba ang graphics man nagalihok niya. Kaya lang dili siya spark ba siya. dili siya about Isa sa po ang kuan sounds. dili siya about sa kuan Effects, bitaw sa dili siya about sa definition Dili. sa pagkuan yun siya sa pagkagwapo yun siya sa pagka-combine sa color kung ipag-isipan yun, di ba? Color So mo na yung pag-define sa gwapo graphics, dili siya about frame rate, about isa ra man na sila ka isa element. na siya ka aspect fraction na Murag siya. whole siya ba. Kuan. Kung i-breakdown nimo taas na kay tag storya i-breakdown nimo sa Kaya gani. kuan effects. Isa pod ba yan ang monitor kay kung gwapo ba kag monitor. Namong gyud Gwapo pangit kag GPU. Kaya namong gyud pangit nga monitor pero gwapo gyapon kuan, di ba? Magingano pasabot ba nga? Nya kung kabalo po ka mag-setting sa yung video card, kabalo ka mag-setting sa in-game. Lah, ipalong na. Salaw ay. Di na yung suga. Siguro kung tanaw ba. Sa pinakaganahan ni mga graphics Karon, dula. baghan man. Kung papiliyon kag isa nga kuan jud ni tatangkit sa mo. God of War. God of War. Sa kuan. Sa ganito 3D na kayo. GTA. GTA. War? GTA 6 ay 5. Dula lang God of War. Wala. Oo, dula. GTA kay kuan simulation. Simulate ka, mag-simulate po kag buhay di mo sa kuan. Pero kaning- RP. Sige, kanang artistic na kuan napo kay naganahan nga dili siya super high end pero gwapo sa graphics. Oh, more on kuan man ko minimalist ana ba. I mean para sa kuha kay na-appreciate yun akong ragna sa una ba bisag kuan good. Uy, mas Sprite 2D, na siya. 2D. Oh. 2D lang man na siya niya. Mag-ala lang ko. Mana rag kalit. Oh, ingana ihang frame. Baro kaysa pagka Ingana ihang frame rate man niya kanang kuan po. Mura na siya kuan ba? Mura siya basic jud. actually mamon to yung nakapakuyo pud sa ragna sa una kay murag nahimo ko nila murag 3D ang sprite. Di ba? Correct. Nga tuyok niyang environment. Mga uso ba sa na mga flash games, mga ngana, mga 3D, mga Y8, mga ngana ba. Kung gyapon ako na, appreciate gyapon na ako eh. Mao ko na nagbuhi sa tuwas tong bata pa ta parang mga Y8. Pero di mo kay artistic, dili kay siya kuanan sa Dili man, ang focus man gud nila is ang program o ang gameplay pero mana sa kay itong dula sa una itong battle Battle tanks. puli-puli bitaw ga. gunbound Dili Downbound. dili Worms. about tangki. worms. Battle online. Muragwan man na siya sa Warcraft man na, di ba? Dili kato sa Battle.net. internet lang dulaon ba niya. Kana murag siya Ninja Saga mga ngana, mga Ninja Saga ba? Dragon Fable. Oh. Oh, murag Dragon Fable. Pangita to no. Kanang wala kay lain madula ba kay wala sila games. Magkuha na lang ka sa internet Dragon Mo Fable. ganina nagahulat ra ta usay pa-feed sa tuwa sa mga kuan. Sa Matrix. Magi kaabot pa tag computer era kita yung nag-start ba. Kita may pioneer sa Ganito computer era. sa edge ay sa kuan. Unya maabtan pa nato ang kuan virtual kana mga 3D god. Oh. Uso na ba yun ng mga shades na maka-record, Kakita ka to kay kuan? Mark Zuckerberg. Oh, kato. Kuan. Mao na mo ginapredict sa una ba pagkadugayan mao gyud na siya ang bagong cellphone kanang kuan lang siya. Pero katong hoverboard na to sa una. Di ba gusto man ta mag invento hoverboard? Kaya remember pa ka ito dati.
Ambisyoso kay ba? Malay mo yung buhat ka hoverboard. Kaya ko na to sa akong propulsion. Kag di ba kayo makabuhat og t-shirt? Ang ako man dyan sa una ka na Kasi water, ganun tagplano magbuhat ng design ng hydrogen t-shirt. powered kuan ba vehicle ba. Hoverboard, magbuhat ka hoverboard. Gani. Ang nauso ra ba ya katong kuan? Ano ka na ano? Gani. Itong China. Na naman nun, itong mga sundalo, itong magana, Pero- pero mga excessive. Pero kailangan po ka mang kuan, di ba? Bulky kayo sa nga technology. Mangusog pa ka og kuan ano. Di ka baka pamaol to no. Ya malupay-pay ka ba? Na siguro na support no. Sunod ano, ma-iron man, ma-exist na. Kabot kaya ta na, no? Kabot kaya ta ng time nga nanay kuan. Depende, mo reincarnate. no? Anti-gravity ba, no? Wala na takabot oy, di ba? Murag post sila post nuclear na ta. Oh. Post kuan. Oh, Kay ang katudang mga prediction ako by Katodang main sa una kay mga Egyptian mga buhat og pyramid. kaya lang akong prediction pohon kay ang AI manggod nagalaganap na siya no pero yang problema manggod ang computing power niya. Oh, Expensive kayo. Kita guys sila og supercomputer. So, ang solution yun, na ana, Fanta computer. Kailangan sa power ba? Kulangan og power ba? So para sa kuha mag nuclear gyud ang solution ana. Oh, katong Nya delikado man kay ng Tesseract. nuclear kay magkuan disgrasya, magira, hubanan nuclear human. So mo na ang prediction nga mag-nuclear nya delikado na kayo nya ma-reset na pud ta. plasma. Ma-reset na pud ta. Mauso na po ng plasma cannon. Feeling na ko mo nang si Elon Musk kursunada kay matug Mars. Kay mahadlok siya nuclear shit na may tabo karon. Nya na di pud siya ganan sa AI. Pero ang kuan pud baya, di ba? Ang ingon nila dito tagikan sa Mars niya. Murag post na ng kita gikan tag Mars niya ni Valentin. Katara ba dang alien? Oh, kay Naway, tungod Ano to niya, no? nag nuclear war. Ano ba? Dito, nuclear mo tong na brown na to na red planet na siya. Now yung theory yan. Para po sa kuha kay dili ta murag kapila na gud ta na reset. Ano Diling dili ni mud mga anak. floods, Tartaria nakakuan ka na Tartaria. Wala. Itong ginapangsan ako itong mga tag-iyag mga building ba, itong mga Great Wall, itong mga po kay mga architecture ba, itong mga ana-ana. Unya itong mga window nila is itong mga frequency ug mga design, katong ilang mga poste kay mga Lagi. statwa, Kanan, ana ba? kuwan. Nya, ang ginadebate nila ba ginaunsa to pagbuhat mga ngato na wala may mga modern tools niya, ang mga modern tools daw karon kay dili daw tumakaya ngato ka kuan, ngato ka perfect pagkakuan, carvings, ano ba? So para sa mo kapila naman ta na reset. Lang, mga every kuan man daw. Wala pa magod siguro yung gadget. Every 100 years. Hindi sila tamad pagbuhat. Oy. Ano sa mga last flood na kuan? Wala bugo kayo history. Kanang kuan, mud flood. 10,000 years. Kaya ano ba Oh sila, my mas dull pa daw ato ang timeline na within timeline na to present niya Jesus o katong mga existent atong mga tag-iya atong mga pyramid ba. Gani. Kada magbugo ana. Kunong Mas una pa mas dull pa ang timeline nato still ako katong mga Hitler mga at ate gani kayo no nga nag-evolve ra tayo ngani nga na nya kalitag kuan kabumang technology nya na ngani ra tag galit. Ug di ko mo tuo ba murag dugay nam siguro kay tanya. Nagsigira tag-reset ba kay siguro nagira sa una nya na GG na pod. Kaya Katong pilalay kuwan. survivor. kanang sa Jew kanang mga Nazi daw di ba? Di ba katong mga Wa- nihawa tong nana sa different civilization sa Antarctica. Wala na. Gatong sila na ang mga UFO ba kanang advanced sagot kay ilahang space. Siguro manggawas ra na sila kung kuana mag World War na pod. Kay dira ba mo evolve ang mga technology. Kakuan ka ng pag World War II daw. Na dito Kada na daw- nagawas mga sakyanan, internet. Dili nanggawas ang mga kuan do ato bay daghan daw kay UFO sighting na ato. Oo, kay Taga rapa. magkuan sila mga nuclear bitaw. Murag naga-interfere daw mura daw. Gawasan. Mo daw nang tigbadlong ba kay ginaguba lagi daw ang planet nato daw. Kan. Kakuan nga tong theory nga tig-collect daw tag gold. Oo, sa Anunnaki. Ano na ki? Asa daw?
Ang gold mo doon ay ang wiring sa tong DNA gibuhat siya kay para ang tao magkolekta siya gold. murag mga peso. Kuan ka na magdula kag battle ren sa Warcraft. Gani. Magkuha rice, magkuha water. So, mga Magkuha peasant, lumber o gold. Pero matrak ba dito gold yun? Na-attract naman ta gold kay pagsabutan man nato nga mahal na siya. Ang frequency mo daw sa gold doon, karang mga quartz na gato, kag mga karang mga crystals, lahi sila mga frequency mo. Yan nagahatag og energy. Ga-store pod. Makuan ko na kay daghan daw ginagamitan nila pang tambal og cancer niya, wa mo daw ni gana. Depende mo pag una sa mindset sa katao kung kuan jud nila gina-expect nila murag gina-manifest pod ba, di ba? Murag skeptical bagay na manifestation kay wala pag improve sa science. So para sa mo makatambal gid ang gem sa Dili placebo, basig di man placebo. Wala god. pero lahi ba ng placebo sa nakatambal yun? Kay ang mo ganyan ang pag mag-test og medicine, ang isa placebo, ang isa kay gihatagan yung tinuod na medicine. Kay mas mo effective itong dili lang placebo Wala jud. gani. So mura ni mo gingon nga dili ka mo tuo kay placebo na siya. Dili po, depende ramang ko na. Ang importante, ang gimind nimo ana kaayo siya effective para sa imo pero dili jud ba parehas tanan dawat sa tao kanang kuan god lahi dosage mo mao ba na basta ang mga gina-recommend sa doctor average na mga dosage dili na siya pang specific sa kuan. But if ako mo take ani kuan lang ako microdose niya kung ikaw nag-take same tag dosage kay overdose na ka di ba? Dili mo gayapon nimo ingon na accurate jud ang mga gina-reseta sa mo kay average raman na sa tao na kuan. Oh, di siya pero Di ba ana sila kung mag-lab test ka sobra ra kag ingani na kuan og kulang mo jud ning average sa tao. Ya mo na imong stats niya average stats sa tao ingana. siya pasabot nimo. Lahi-lahi og kuan ba mga DNA o tao. Mo lang for example mo ganito kanang dili tap same og dosage ko og kuan kung So lain tag dosage sa bato, sa kristal. ay kanang Crystal meth. Lahi-lahi pa tag mga intentions ba o kuan. Kanang butay kung tuod jud kay ka di ba marag maisip nimo kani jud akong world ana ba? Oh. Kunya if ever magkasulungat atong world di ba mag-conflict man ta ana. Dili uy ngani uy ana. So depende sa imo ako. Pero ikaw mo tuog ka like kung magsakit ka mo kuan kag kristal. For me wala pa man po ko ka-testing po kay wala may koy crystal. Gani. Pero depende sa kung the way sa kung mga natanaw, okay ba siya? Pero wala ko ka-testing, kaya wala kong kuhan. Kala yung mga hilot, mga acupuncture, ito kang mga ngana. So, science Partly. na do. Partly mo. Diba? Amurag partly na siya pero dili tanan. Nga, Science yeah, Ang say kuan ganyan ang kristal. ilang vibrational kuhan ba? Sa ilang, Kasi gara kung di ba ang atom na manay kuhan, mga electrons o kuhan, nakusog lang kay ilang kuhan ba? Di pero ba? ang iya mo kung mentality kay mura siya. Di ba kung kiskiso ni mo ang quartz kay mo spark mo na siya. Kakuan kita ka na video. Murag saya mo gunang molecular Oo, magani. shit nga pag ana nimo. Kay sa kadugay man guna niya sa kuhan, ilalom si Yuta, mag-crystallize na ba? Mura bitaw katong sa nga cartoons nga na stuck siya sa na-stranded siya nya gutom na kay siya. Nya iyang pag-analyze kay atom naman ni tanan so ang atom ang pagkaon pareha naman ang atom ang nagbuhat pod sa bato so kuno na ko ang bato. Mali. Ikaw niya ang bato. Nagubay ang ipon. Nagubay ang Si ipon. Patrick mo na, di ba? Hi guys! Nanapad mo yung bagong membro. Paro-paro G! Kasto nga po eh. Dire ako. Ikaw sa tunga. Maulo ba muna siya? Oh. Yeah, sa last no, kay sana yung pinakatabi. Dili ang color manggo do. Black, yeah. Tama-tama, yeah. Gray. Karang angle. Hindi, exchange lang mo sa nina. Sibog dito gamay oh, para luag ta. Na. Gina Carl. Ano man na. Nabiya sa vape, eh. Dalawa ko last po, eh. Si flavor na. Madik na bugawan niyo ba? Mental. Flavor. Kalaban na sa Relax no. Dili man na flavor. Ay, dugho na sulod sulod oy. Ingani. Ilit man ata. Ingani tong sulod sa kuha no.
Pili palitan na po. Cards. Separate ni. Kani kay 500 tos Lahi pa po. 300 plus. Haman to yung isa katong murag stick lang. Mas makasip. Ang Real X, wala na may Real X. Ha? Mas makasip Okay ang ra manigarilyo. isulti. Wala yung Real X. Manigarilyo? Mo ba? Kapila man kakakaroon sa sigarilyo? Kuan no? 20 times 150? 200. 200, no? Mahal na eh. Mo gani nagproblema kay ko atong na-addict kog balik patay ano Wala na ko talaga, gasto ano times kuan. Tay napulo mo tagadlaw. Times 30. Okay lang ang siya. Background car nag-fluctuate sa likod. Kira na kuan naman na. Murag audio ro importante gyud ba? Unya na nang kuan. Visual no. Kagani mag-upload og kuan podcast kay sa kuan lang Spotify. Ikaw? Ang uban. Oo. Bakuan lang. Nag-aana rabi ako pag mahugas ko plato. Mga laba. Kapuyan ako sig pa music. Oy, banha kayo. Gusto ko ka ng kalma na ang Nakay kuan. ma-learn no, nakabuang. Sige, pinaka nadikan nimo sa una po pagkabata. Nagragna buga. Dili katong Aran. Vietcong. Vietcong ako. Dala ka na. Pinaka Vietcong tapos Ang chips, kabot mo sa chips. Road chip. tapos Karaana na chips. Counter-Strike. Winto, katong Worms, nag-ingon nimo yo Worms. Mga flash games sa una ba no? StarCraft. StarCraft. Hangaro. Kasi Hangaro. Mga kuan lang mga mga games Ay na ko na kanang murag siya bookworms, mga ngana na kuan. casual games lang. Wala kanang kay pre-installed na daan sa Mga cellphone walay, ba? mga di na Mga pre-installed sa laptop sa una. Mga So StarCraft ray mong legit jud kay kuan man. Wala lang, di pa ko kabalo mo dulo ato. Dulo kuan ko lang ko click ano lang. Buat buha ay kanang click drag Sa elementary wala kay na elementary Dota na. Dotong run no ka World of nagdulag run. Warcraft. Run nakatry ko. Pero wala kay ka na addict. Wala man. Ikaw yun sa mga zone. Pag dulan Need for Speed ka nang kuan. Battle Realms, naga-mission Battle may Realms, sa una. Kanang, basta dili lagi uso internet. Kanang Red Alert, Generals. di ko ganan Mga offline Oh. Di ba? LAN. LAN. di ko ganan graphics sa Red Alert ko. Ambot sakit mo sa mata Dati, kay mga, dagko pa kay mga Nako amigo gadula na bay. Ano sa Red Alert? Tapos pare na siya ron. Red Red Alert? alert lang iyang ginadula. Half-Life dati. Ay, wasa ganan. Nag-mission ka na? Oo. Nahuman Ay, na mo. cheat lang. Nahuman Gun na mode mo. on. Walay cheat. Wala. Ikaw ra isa. Say nahuman na mo. Isa ra, single player mo di ba? Nako gani. Kanang ang kuan ng boss ato kay dako kayong alien. Oo. Ang ginaganahan akong ang impulse naman akong ginapan dito. Nag-cheat yapon kag impulse. Bro, di na ko imagine ba mo man to ni magulay cheat. Pero dati, murag ako, itong first ata to kay late naman ko sa assumption naman ko katuon na ng impulse 101. 101. Niya i-bind key. Bind E. Para ana ba? Impulse 101. Para diretso ko ba? Kaya way na green. Na rainbow. Lao. Portal ba yan? Sigmo na ng portal sa kuan nyo. Tigatag knowledge to. Taguanan si UFO. Magkatag. Ever since no mga 2019 ko nag-start makakita na. Dati itong bata to wala mga na. Unsa ka ng green. Mapicturean ni mo Hindi yung kay ko para na na mga water vapor ba. Murag siya rainbow. Di makuhang Wapo green. bitaw siya no, murag dagat. Sa na iPhone. Huawei mo ni gyapon Ay, good. Pangit lang ang kuan. Nanay, kuan mo ha? Google Play Store. Wala po day. Nga nang ginawawi, wala mo na klaban sa Google. Unsa mga Facebook nimo? Murag na siya separate na downloadanan sa Play Store. Kasi mga kuan, what the fuck moments na I-remember nimo recently. Sa nga what the fuck. Kanang kuan, mga memes or mga kuan, anything kuan Ang nimo. meme nga makaigo gyud sa kuha kay katong BB oil. Didi. Kabalo mo ganang Didi. Oo, okay lang. Siguro tagal Sa mga kanta ni Tagdan Didi. ko sa algo ni Joel. Di, kuan man na. Kuan man siya, producer. Ayo. Muagi kasi lang. Mga na Rapper namulas man po siya na. kay Rapper man kuan. po na. So kuban silang Dr. Dre. Dili, marag, sila ang parehas og title. Ana ba? Pero di sila amigo.
amigo sila pero Dili sila parehas close. sila producer ba. Oo. Taga-kuan og talent god. Wala ko yung kuha Mura ginagawa niya. Murag talent manager. Mga taga connections ba kanang Weird handler. kayo ba kay na mura na ko siya gi-search sa pud nako siya nya tingala ko ni uso na pud karon. Dili kaya akong Sa search. algo na ay. Dili kaya akong search ang naka-trigger ato na. Di na timing nga magud na kuan issue kay siya ba tapos Sa Hollywood man go na. nabot ka na nga algorithm ba mo na Murag na sobrahan og share ba. balik mo na magbalik-balik. Gani. Pero what if sa kuha to sila nagbase kay pag search na ko, uy, Pinoy, taga Davao. Pa, kay ano to Dili pod kay wala man ta nag-viral. Ay dili ba? I mean, kailangan ba di ka mo viral? I Kay mean, dagang mag nag-news, dagang naga-post ba. Dagan siya nga post about siya ha. Mo na pag hashtags mo maabot kasi ang algorithm, Hatagan ang na po hatag ka sa mga imo ha mga about sa iyang issue. o nga na gani. Tapos na-sense man nila nga na taga Davao ni search. So kung una-una, mo tong gilabay na sa mga taga Davao. Yan na. Base no sa Nga na area, ginauna, base area base. Oh, nga naman ang YouTube, nga na sila mo basagon. Audience. Kuan pa man nila i-test, di ba? Mm. Kung kuan mga 1 to 6 views kung mga human ba nilang video. Oh. Kung ana, Kung gibalik-balik ba nila? Oh. Oh. Tapos, uy, Hatagan na po kag more positive. audience. Tagasa man pila edad. Sige daw, ilabay na to sa parehas niya kuan. Kung mga hit ba. Ya, uy, ni gana gyud na nananaw gyud sila Kiano. So ato ni kuan kay Johan. Mayang mga Tanaw gyud sila. Oh, Nya, mas parehas sila kabalo na interest. na sila kay Carl. Si Carl nga wala alam agad. Didi. Network gyud siya. Ang pinaka nitatak Mga sa ko nga meme kay kato bitong na daw one last time nga nang laag mo Murag sa web no. na daw one last time nga nang laag mo sa inyong barkada nga kompleto mo pero wala mo kabalo nga mao na ditong last. Lagago. Di ba? Murag kuan gyud sa paminahon. Tong last online. Dili last ninyo nga naglaag mo ba? Nga kompleto ta. Pero wala ta kabalo nga last na gyud ito. Di na ta makompleto usab. Dili na mausab og kita. Mm. Pero nga na beto permi kasagaran no. Di gyud ka kamalay ba nga last na dito ninyo Yeah. kita. Kung ingana ba dili na mo siya makita sa Facebook. Kabantay ka nang Oh, tama. wala na kayo wala na mo Interaction chat mo. wala mo interact wala kayo mo Kung interaction. bago lang mo ka-chat, no? Tapos mawala siya sa Maki- imong feed. Wala sa Kaya akong. yung Mawala. kanang Wala chat ko sa mo, sa makita na po na ko imong mga kuan activities. Nga na din na. Ako ba? Kung kinsa atong last ka interact nimo, mao po na ipanghatag, ipang feed si mo. Pati mga gina-share niya, magawa sa imo. Samot nag recently added na kay baghan kay na mga. Abi na ko gituyo na ba? Abi na ko Ituyo Tama na. ra man pod gyud dili na. dili. Kay I mean, Mura gay tag na sa bubble, limited na lang kay tong murag kuan. i-filter nila imong kuan ba. gani. Kung I dili mean, ka hilig og matingala ko sa una nga one-sided ka. tingala ko sa una nga kung nakoy kauban karon kitay karon nagkauban ta. Maski Nya matingala ko mas more likely ka mo like sa kung post. Kaya nga nagkauban ta abi na ko gituyo na nimo kay naguban ta mong ni-like ka. So tungod jud na sa algorithm Ipakita. mismo. Abi na ko sa tao ba. Tingala ko nganong mo like siya pag nag-uban lang mi. Kay kato din nag-uban mi nag-chat mi. So mao ito sa algorithm ni kuan siya. dati wala pa niya nakita mo mga feed. No, dili siya mugawas. Kaya way. Ako na learn ba. Kuan dyan na, mara siyang automation ba, mara siyang bot. Bot jud. Na mga na Kuan dyan no, nakaprogram. kanang para sa kuha ba na siya pagka mapiginayon nila mas Psychology. destructive po siya ba kay dili ang Focus gani ka sa kuan, bubble. more on sa addiction siya dili siya naga-feed kung unsa gyud gina-search nimo. More on sa kung kitay na distract ka nya gihuman gyud nimo tong kuan distraction nimo nag-procrastinate ka sa imong gina-search gyud nga assignment nimo. So ang algorithm mo feed siya atong kuan mga distraction hinuon so Yung mga recommended videos, mga next videos. although naon ta siya function pero nakadaot na siya ba kay more on sa kuan sa nagbase sa imong ang watch ending time. ana kay doom scrolling na ka, brain rot. Gani mga madaot hinuon ka ba. Then, mga uba na, ana na kay mga utok ko. Gani. Kalas na. Mura nagkuan ba. Imbis Brain rot. nag-search ka o kuan pang thesis Makalimot nimo. na ka niya, 30 minutes, Oh. sige, 2 ka video, baka Oh, mo 30 nga na. minutes naman. Lain gino. Aware man ta, ana, pero Makasamok dili sa man imong mo kuan, ano. sa imong Aware, gusto ko, undangon ko na sa akong sarili ba. Aware ko. ako no? kay naundangan Dili, na akong dota. Undangan. Pero dapat lagi ko nun. Di akong ginabuhat
pag trabaho, first 5 minutes wala gyud wala Wala gyud music, wala kuan. Music siguro okay lang. Pag human na sa 5 minutes, diyan ako kay para ma-focus ako sa trabaho. Ma-zone, no? Ah, bitaw no. Kay pag search mo nag-music, makita kag video sa iring nya. Tingala ka daghan na kay video sa iring. Ay, kanit. Murag recommend. Ay, Sige kanit. na nagtanong video sa iring sa Ay, muka. tanawad sa ako ni, why? How do you get this? Dili bali imong i-prioritize mo una imong main. Oh. Tapos Miss money Pag mong tao- goal, pagka- mapalayo naman kasi mong goal. pag nakasugod na ka diha na ka mag Oh. input og kuan music. Bali ni kuan sa ka sa zone ba para ma-zone in sa ka sa trabaho. So, Ang gwapo po dyan nga strat no. Bisag dili gud siya 5 minutes pero gud 3 minutes. 3 minutes lang gyud trabaho lang ko. Nya, dihan ako mag-isip nga magpa-music kay ako gamay no. No. Nga, na kuan naman kay kasi mong trabaho, zone Try in din naman ako ka. Di na ka ma-distract. Yun daw na dagag dota. Man-install. Kuan man good kaning time Di consuming na kayo. kakajablo. Tapos ma-stress ka bay. Kay og mapildi ka. Okay. Gusto ka mo dula ra pagbalik. Gani. Mabalos. Mura po jag sugal ba no? Mura sa kanang Murag- casino ba? Algo gani niya. Makuan bitaw imong impulse mo Mga na, basta, sobraan, mapansin. overflow imong impulse ba mo nang silang kag dula ana ba. Ginatuyo ba siguro na Mga sila? na, mapansin po na ako sa Dota o ML. Kanang, Ginatuyo nila pag ang dugay ka, wala nag-login. Actually dugay na mo Mas straight, mas straight Walang ka. uninstall na gid ba. Kadaog. Bago lang. Ya, pagka, sugod kay kisa ka pildi, mapildi na po kasunod. Dapat mundang na po ka na. Mura nila ginatimbang nila Pag ba? na siya algorithm lagi ka nang, wala siyang Pang-pa-addict siya. Oh, para di ka munda og dula ba kay di man ka mosugot nga pildi imong last. Sumudula pa Murag jud ka. tikas na ganun no. Psychology ba? Dili na siya random ang imong kalaban, yun naka-automated, murag gina-match kanila sa kanang mga Skill-based. pangit ug dula. Oh, para mapildi ka nya modula na pug ka. Murag nga na. Tingala ka nga Dili man may dili man nga kung dinulaan. Nga, Gani. Kayo nya dili man jud kayo sa kalaban. kaning matingala ko ba nganong ang akong kauban mura jud dili ka balo Oh, modula. murag AI. Nga dili pa jud makoms ka no. Dili na siya Magpakaon. free nga dula ba. Gani. Murag kadula nimo kay nagtrip-trip lang ako. Nya pag computer na bitaw yung kita ni undang ka dula. Pagbalik nimo tingala ka nga okay na lagi ako mga kauban ron nga kabalo gid modula nya madaog na dayon may. Nya kadugayon baligtan. Kada jud ning kuan ba no kapitalista. Tao imong kalaban. Gani. Pero ang nagmatch sa imo dili. Nakuan jud ka biktima ka sa sistema. Matrix gyapon ba no. Howd kayo. Ang gwapo gyud na modula mo. Kauban yung mga kauban para sure gid ba. Kung ingana i-match po ganila kuan Mas mer o mga nice smurf. Na isa ka murag isa ka- professional ba ni sulod og buwan interbarangay ana god. Paragya. Ang skill base ba dako jud kay gap. Yeah. Ma-own jud ka sa lane. MVP versus Bitubo ni nga lang ako kuan. nang hawd na gyud kayo mo. MVP Saan pag- versus bangko. Kanang mo sabay kanang mo party sa mas Joel, Smurf man si Joel. Nya paresan po mga papareha si Joel. Nya kami pod ipares pod mi nila dito sa katong Mga hawd. dili usahay pod kita magparty ta ipares ta nila sa kanang dili kanang sige kadaog para mapildi pod sila ana ba. Ang ito eh. Mao na ang diliganan sa Dota. Unless skill based yung kay ka. Lingaw lang kuan. Dulag Diablo 4. Ang Diablo kay kuan. Pwede ra nimo biyaan. Kadula ang Diablo to so na. Ay Diablo to. Oh. Murag nakadula ko pero Wala. click Pareho lang na, gyapon. Dili parehas karon. Dili Ganahan ka sa 4. Basa-basa. Ganahan ka sa 4. Ha? Naga-quest ka. Karon Oh. sa katong Diablo 4. Human ako. Pati side quest kinakompleto gini mo. Ang side quest dili namang kato lang nalay mga side quest na kuan kaning essential mo to imong kuan. So di na sa Okay, side mga quest kay essential man. Itong yellow lagi. Naay side quest na walay pulos na poy side Lagi? quest na gamit. Puyo na mo side quest ba katurang mga yellow. Kuan nimo ang main campaign unahon jud ani mo. Liyo. Palid ba. Gilang gire. Ano siya? Ang camera? Basta ang quest kay katong nagapangita kay Lilith mo na akong ginatim man. Mo na siya ang campaign. Ang main campaign quest yan. nimo. Pero mo level gyapon ka. Ito mga yellow. Ha? Mo level gyapon ka kung mag-campaign. Pwede naman ka dili mag-quest level. Pwede naman ka mag-yaga lag dula. Mo Mura level. siya- Nagyapon kay Free world ba? Mo siya ganang pang adult na bitaw na dula kay pang angkol dili I mean pang angkol na siya na dula ba dili siya ingon na
para sa Dota nga ano ba maka-addict ano ba. Nay pagka-toxic ang Dota eh. Sud kay siya timbangon. Oo, murag Mga mo nga pang-dump nila sa mga kuan good. Marang ikaw ni salo sila stress ba. Kani gusto ti ka samukan kay samukan ako. Ano? bagay siya sa mga starter, mga starter sa kuan, mga gamer nga. Bago Ang lang Diablo? tuon. Dili ang Dota. Ayo. Para matrauma ka. Conditioning ba? Mind condition. Sa tong extension sa Diablo 4, murag Kuan to siya, murag storyline ay sumpay sa main storyline. namalit mo. Repurchase. Itong- Ako nagpalit ko. Iwas Joel na po nagpalit siya. Ni dolar ako 4 kay mas nalain na mo. Gago sige kayo sila wiwo na. Asa naman to si Carl? Mabito na agad sa tuwag dula dya. Kita na tulong ano ni Joel? Scam. Asan scam? Ito, tas Joel. Saan nyo pala? Tawag ko tayo mas Joel. Di man daw siya masawag podcast, maulaw daw siya. Murag si Kipoy niya, ni-apil niya pa. Kano mo na. Mukay. Dila ka mag-mind sa mong tanaw. Dila ka tanaw, no? Mind. Gani. Memories mo bud na ba eh. Kanang gusto mo nga pag tiguang na to ba Lahi na magod ang feel kung tanaw na to ni in the future. Gani. So, kawa na to, murag tag mga buang. At least ba natin tanawon wala buwangan eh. Experience. So, kay gani baby sa una, hindi ko tinood. Tanawa ako sa mga 1 million views yan eh. Magkano tag clips, no? Gani. Kaila kang kuan, bless and love, brada. Nakabuhi na kaya siya. Naman siya yung picture yung cat. No? Diba? Lagi no. Kita ka sa picture. Yawan na ning ko ni. Ah, ito siya. Ano wa sa naga na siya bagong content ron. Muragi kuan ba Sa siguro? man guys yung mama. Muragi mute ba siguro na siya sa Matrix? Naghayatos na siya. No? Warag, sige, bantay ka, boyan ka, pero ay nasag ka na kahit pangit Ay, na. Mga batanon ba, yung mga followers, may mukbang-buwang ka. Kinsa yung mama. Dili ba, ang mga judge ba? Yung kuan ba magpapa ba. Galang-galang, may na yung mga... Ma, tabangay ko pa. Sa na diri. Wala pa dyan, di ba dyan na ako. Pagawson ta ka, dili na ka mag-post-post og mga ngana ha. Dahil mga kuha, no? Yung mag-post sa kalit ba. Da, nakagawas ko sa Matrix no. Ingnan ta mo. Mag-post sa kasi ngana ba. Ato si GTA girl, nag-vlog na ba yan to? Mo ba? Nakagawas na siya? Mas una to siya nakagawas, oy. Dili man kay ata bugat yang kaso kay Kano man to? Mga bail lang man to. Initan to siya kay Hindi, naka-vlog na, oy. Di, I mean, Daga nag-follow. dili magyud ako to. Isa yung gibot, diba? Helmet. No helmet, no license, kuan pa. reckless. Reckless. Initan lang ka na kay muro ni mo Counterflow. gi-content bigyan Sa nang niya. motor ay kunin kaning Disregarding officer, Iron Man ba ito? Mura siya nakaminos sa mga kuan good. So, although digog kayo parehas sa nakapatay tao, pero initan ka kay mura mo ni mo gi-disrespect ang Matrix. Ano sa yung ba last nga gi-upload? Usahay, nag-live ba na siya? Kanang silang pawn shop. naman Ano siya siya, negosyante man ato siya. Nag-kuan siya, nag-OJT na siya pawn shop. Yes. Balik ka siya sa Matrix. Gago basig mura na yung makadato siya ba no? Tato naman sila. Ginatuyo, may gina nila kay para siyempre. Pakulong lang sa kog balag kuan lang ila ka bulan Pero di mo kailangan magpakulong pa doy para mahumot ako pangalan. Isa po ba, katong ingon ko na ako na Mind shame. conditioning gyapon. I-shame ko ni mo ba, yung sarili. Gani. Kay mao na ang kuan. Mao na makapabiral si mong. Delikado lang pud na kung kanang kuan na pud game kayo mong content good kanang staw gani. Harmful. Wild na kayo ba? Wild. Nya maka-attract kag mga tao nga buangon pud ba? Di ba nga na ba na? Tingala ka na Sukol. Kanang kuan, mga pranks in the hood, ay. tingala ka na yung mga death threats. Na yung mga kuan, na yung mga labay sa mga pagagi, luka na. Katong kag remember, kakita ka na nag-viral to. Giprank niya ang kuan, giabo ang baligya sa isda. Hinihilak tong kuan. Basta staged pud. Dili, stage siya pero wala alabot ang kuan. Kanang at the end of the kuan ba sa video kay prank matukol dara o bayaran ako to tanan nimong kuan. Nya. Pero wala na disrespect na. Oh, nihilak ba? Gana na siya ng kuan oh. Yeah, Tigulang. ang embarrassment ba? Mm.
humiliation sa video nga. Milit na. Yung video Murag lahi ang outcome na gikuha niya ba? Pero dili mga nabawal mag-video sa public noon. Pwede, wala may kuan. Bawal man, no? Pero ayaw lang i-upload ang kon. If ever Lahi lang po, maka-incriminate ba? Oo, kanang Maka- pag naulawan Pwede yun mo ng siguro tao ba? kung mananghid ka na. Pwede ra. Oo, kung manangit ka. Manangid or i-blur lang ni mong naong. Pero kung inganaon siguro, kanang ingan ng yang gibuhat, wala, lain yun. Pwede siguro ka makakuha na eh. Pwede kayo report. Nung sa degi, Mahulog siya cyberbullying. Ang comment section na may nakuha na to. Balag Na prank. kuha, gitantad siya mga hate comments. kadaot pagyodan na kay ang mga tao mas mutanaw pag yun, niya mas moangat siya sa algorithm, di ba? Kurag problema pud siya ba? Saklap gay kay. Gani. Mo gani pag kana si JL pag nasa ginatanong nga di niya ganahan ginabadlong nako ba. Ay nagtanawa, scroll na. Maangat na no nagsamot. Ay na pag comment, ay na pag I-con jo dislike. Para Oh, dili mawala siya sa or i-report kung kuan nagi I-report violation. spam. Ng mga kamote nga kuan no, padagan, mag racing sa dalan. Kanang sani kanang Perminti po yung ano ako, kanang Gina-report na ko dayon na bo. Sa makita ko. visor. delikado man pud na. Gani. Okay naman ang racing ba pero kana Road public mo Gani. kuan. Buang kayo. Risky kayo kuan. Risky kayo. Asa mo? Abi. Di sabay ako sila gabi. Asa ka na to gabi? Ito naginom. La GL na si Lawrence. To the pet sa ikulan no? Sa to? Sa tawag to? Wala mo ko ni sabay dito. Diha ra man ko ni sabay kay exam mo gabi. Hindi ko sana mo shot. Naginom. Sabay ka sila. Sabay. Sabay Friends na mo. lang. Naman ko to si Yawa mo gutong- dito. naaman gutong uyab ni kuan na Italiano. Lagi daw. Nya nakaila naman ako to siya nya. Sige sig pangita sa ko ba sige ginakulit niya siya Angie ba nga Sige, siya patron ko dito kay wala daw siya kay istorya. Lagi. Nya mo to ni kuan ko That's like beef. kuyog. Dili, ang barkada nila na ay Yignan ako siya nga Italian. Yignan ako siya nga pag-practice sa Bisaya oy kay kuan ko ba kanang Lahat. unsa ko sa Hotline gani. mahotdan ko kuan ba istorya sa imo ha. Ilang barkada na afam na Gani. Italian. Afam ba gyapon na? Foreigner in Murag ko Manila. murag ana, murag foreigner gyapon. Ay Afdav. Unsa na pasabutan ng AFAM? Foreigner in Manila, di ba? Foreigner. Tama ba? Sa to pa dito pwede matawag og AFAM diri. Magkano? AFAB, AFDAB, Afab. Afab na Afaw. siya, mao na siya official. AFDAB. Kano? Afab, mas kat siya ang afab. No, AFAB. Lugaw pa uso. Afab, also. So, AFAB. ang definition na ng kuan, afam, Foreigner in Manila. Foreigner in Manila. So, di na siya mo, kuan, di na siya appropriate sa tuwa, dapat afab. Ano naman Na foreigner, na Australiano. AFDAB. Lisod man, afdab, good mo, agi pagagdi. Afdab. Afab na na siya. Official. Abot mo. Foreigner in Davao. Foreigner in Davao. Foreigner in Davao. Afab. Magi pa mong kagdi, good. Afdab. Afid. In man yung Davao. Ambot to, bahala na. Basta, mao na to. At Davao. Tay bago na kuan ba na pronouns I identify as a afab. AFAB. Sabot ka ng pronouns. Porno. Game ka na. Pronouns. Ano ba na? Pronouns ba? He, she. Yung mga trans kay di na He, sila him. magpatawag og kuan. With Kay they, dapat them. she. They na them gyud. sa to They, they them. them. Oh, they, them. Kasi di ko ganahan mga Di ko gana. ganahan. Maglagot ko. Labi ka na ako. No? Kung sa mga kung sa gay unsay tawagan na sila unsay pronounce nila. Di, ang idea gila ng pronouns, ikaw bala sa unsay Ikaw na gusto. bahala gani. Pero I can identify as ball. Oh, la. as a ball. Nahingan na ba yaw? Identify as both. As a dog, I identify Di kay as a dog. pronoun man. As a ghost. Pero diya, pod, kanang mga he, she, Nga hamang ang kita hay lesbian, gusto na siya he, tawag sa iya. They, them. Kay Murag both. na normalize na gani nga ang pasabot ang pronouns kay unsay gender nimo murag ana. Murag na norm. Di ang sa iyang- gender iyang- ba? Kung depende naman sa mo, di naman about sa mong gender. Depende lang Depende sa na guys imong sa feeling jud. Kung feeling nimo, Feelings. Nya anong skibidi. katawan man kag mo ingon kag she her. anong Si katawa. pronounce mo she her katawan nga. Babae. Nato sa Yeah, video diba? sa Facebook katawan siya kay ingon siya she her.
Babae siya. Lalaki. Oo, mali siya. Gani. Kay So nagakuan gyud siya gender gyapon kay ikatawan mo siya. Ang mali man gud nila god kay gusto sila mga babae na lahi naman yun na sila na bracket. While ang mga bayot diri sa Asia, di ba kay trans mi oy dili mi gusto mga babae kay babae jud na kami kay Ganun, no? trans mo jud mi or mga anak. Kay dito ginasulong man gud nila na gay Kana gyud. babae jud mi ay am a woman ginaana jud bod dili man jud ang pwede kay na may sagol biological. sa lalaki. Oh. So kuan jud sila sa So trans dili gyud ka, sila area. di gyud ka mo agree. Dili lahi jud ilahang kuan. Oh. Dapat tulo na ang banyo. Oh. Ikaw po nga na po ka. Unsa sa? Wala ko Dapat follow. tulo na ka banyo kay lahi man gyud ang kuan. Kay nasa boat. Di man gyud na malalaki ang tumboy, di man gyud na mga babae ng bayot That's lang. or ang trans. May tawag hybrid gani. So Dili, wala may mawala siguro kung iyan na. no. Mas makon jud mga kwantanan. Mura ko. Pero dili ka mo agree ng he she. Di ka na mo sabon nila ang mga pronouns. Ah, Sagot ka okay na. ra sa kuha, bahala mo. Ikaw na bahala. Siya na bahala. Yang uban kay mo buang-buang na magpangalan kanang karon iyang pangalan ingani nya tod-tod mausab iyang feelings. Gusto niya usabon na pod iyang pangalan. Mga di ko Labad gay kayo. Mga Ano pa niya? Bahala siya. Kung kinsa man na siya, di ko ganahan na sabay na siya. Kaya Yan labad yan kayo. ang problema. Yang problema Yan, ba di lang pa dyan ma-offend. ang problema kay ang trans mo appeal sa sports. Nato nag-ingon ba nga kuan daw kaning mental disorder daw ng kuan. Tama dyan. Ingana. Kanang trans ba mo trans na babae mo appeal og kuan contest sa babae. So pili gid ang Dili na eh. Kanino? Lahi naman na. ikaw. Lahi naman gan sila. Dapat na sila pageant para sa ilahang Dito. sa ilahang class. Oo. Gani no. Dapat dyan, dili. Kay kung competition guna. So magkikompetensya sila. Lahi na dyan na nakuhan. Uy, kanang, lahi na dyan sila Ay, na layer ba? kung pageant, Alangan, pero baga ka, sport siguro. Mga bayot, i-appeal. Sport siguro ka na unfair jud kay na ba kay lalaki. Maski pag pageant, uy. Kung pageant pod. Ano din pageant? Lahi na dyan na. Lahi na Kaya dyan na. siguro pageant siguro kay Kaya naman siguro ang pageant. Lahi Pero na man sila kay kategory, uy. pa bright time man ang pageant o unsa ni kaning pero no kay lahi bayag lihok pod ang kuno bayot no. Diha gini No mo. lahi murag unfair siya sa sense Sa na pageant. ingana ba o. Kay Nya- nya ang lihok ba lahi bayag lihok ang babae o Nga, imo ba yung advantage na sa mga bayot? o mura kay- siya kuan ba mura siya Bayot gaya dapat na jud lagi sila ilaha nga Sa lahi lagi na dapat para sa kuha lang ha wala po na ko nagina. Diba? Kailangan yung tulo ka CR lagi. Diha gid to ni gawas tong murag meme good nga mas. Diha gid Dapat sa disable. diha gid diha gid ka makabalo nga mas how jud ang lalaki sa babae kay bisan sa pageant sa babae daw gyapon ang lalaki. Gani. Buang mga Well, alpha ba Ito, tama gani. Gina-dominate yan sa lalaki na chins ang o kuhan. kaya ang Women's sports, kana pageant o Gali. kuhan. To boxing o. Gago mo. lahi jud bayag build ang lawas sa lalaki no. Ma-offend na mga compared sa babae. feminist na ba? Kato gali daw si Tyson mag-boxing. Okay ra ba kung bayot si Tyson? Di ba mo itong ginaingan nila? Bigyan no. Ay. Buang nga ng Tyson. no? Karon kay living the life na kayong buha. Dayon ba daw lang away ni Chick Paul. sa November 15 oh. Si Jake Aha ka Paul. mo busta. Migo man ang Hindi duhagon. ko mapusta pero kay gusto na kong madaog si Iron Mike. Nga naman mahanginan ka Jake. Dili kay subok na mga sa Iron Mike no. Kago sa una. Pero ginabayaran ba na ni Jack Paul dako ilang kalaban para mahilom magpapilde. Pero tigulang na Track magod record siya ba. ra magod ginaapa si Jake good. Tigulang na siya niya si Jake Paul. Buang gago. Kusog ba tugkon kay dako ba to siya niya. Nang naka-steroids sila daw sila. Boxer na pag yun. Kinsa si Jake. Logan Brothers. Ay, Paul Brothers. No, sobra na po sila ka-rip no. Kano ganing sa wrestling gani? Pwede ba rin steroid sa Wrestling. wrestling? Oh. Wala man na dili man na sports ilaha, mga exhibition naman ilaha na kailangan og exam mga ingana. Dili man na competitive ilaha. Diba partly tinuod gyapon ng Entertainment lang man na ilaha. pero ang stance ba kay tinuod gyapon Stanza. kanang pag smack Ay, nila. uy. Kung delikado gyapon. WWE. Pero ano naman kayo mong lawas pa na. Yan na ba yan? Spring ang floor. Tinuod gyud itong kay Chris Benoit sa una no. Nag-suicide Wala ko siya. ko na. Ah, wala ka kwan. Nag-suicide? Oo, niya gi kuan niya yung pamilya. Oo, patay.
Gidamay. Mura siya na nabuang ba? Kaya tungod sa nay na siguro sa head injury. Ay, unsa na siya kanang boxer? Wrestler. Wrestler, Ah, di ba wrestler. ba? Unsa na siya? Unsa yung nationality? Chris Benoit. Canada. Benoit. Di murag naman Abi siya. nung dahil- Pinoy ng Chris Edmonton Ben. na to. Sa Edmonton. Kami ng Chris Pinoy. Benoit. Taga Edmonton. Sabi niya, Pinoy siya. Gago yun. Halaan mag-Pinoy. Mora na siya, wrestler na siya nakuha na nabuang kasi patay ang pamilya. Oo. Kaya murag, mama daw na sa mga fighter, daghan daw na pag maigo sa ulo. Gago Murag, ikat nito do. Mga trauma, no? tingala sila kuan dili na parehag batasan na usab na. Ya, murag gatong iya na sagulan siguro drug siguro. Tingala lang siya nga kuan. Murag naon ta sila meeting niya wala siya ni show up. Nya gihurot na rin niya patay yung mga bata, yung asawa. Oo, ano eh. Narag na mayawaan, bro. Basig overdose. Marag Di, na... ambot lang po, di ko ka kuan. Pero murag combination siguro. Usa gaya inata na marag nag-freak out. Nag-episode, Marag nga na ba? Nag-freak out. God. Sani? Marag kang naratol ba? panic attack, Anak. anxiety. Kalagyo, anxiety. Number 1 na kuan. Sintomas. Marag kang lang. Baan yun. Sana makubuhat to na ni. Simpuan ko ni. Unsa din ang kuan kanang disease bitaw na maka-depress. Unsa gitaw nakalimot ko sa pangalan. PTSD. Dili Chronic, pero may mic yun. Chronic depression. Lolo. dili lahi pud katong case ni Justin Bieber ba na siya kuan Lyme disease. Lyme disease ang Samon tawag. sa mga kana. Mura kag ma-depress ara. Mura siya mental illness ba. Nakita na ka, Carl.